Nalatayan patay ang usa ka babae nga rider sa usa ka 10-wheeler truck sa National Highway sa lungsod sa Dalaget. Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Dead on the spot ang babaeng nakamotorsiklo tungod sa naangkong grabing kadaot sa kalawasan. Kini human siya nalatayan sa 10-wheeler truck. Nahitabo ang insidente sa National Highway sa Barangay Manangal, lungsod sa Dalaget sa Southern Cebu, pasado alas 4 gahapon sa hapon. Giila ang biktima nga si Sheena. Hingkod ang panuigon, minyo, mulupyo sa maong dapit. Matod sa hepe sa Dalaget Police Station, nga base sa mga saksi nga ang biktima ug ang 10-wheeler truck ang nagdagan sa parehong direksyon. Naguna ang motorsiklo nga naka-right turn signal light. Hinungdan nga nisibog pa left side ang truck, hangtod nga nagkatungod na sila, apan kalit lang matod pa nga niliko pa wala ang biktima. Dinhi naigo ang rider sa tunga nga bahin sa truck, natumba ang motor ug nalatayan ang rider sa truck. Ay nakakita nga ning iwag pud pa left ang driver. Okay. So pag iwag sumurabag mo una na lang niya ba kay di ba man driver nga mo Right. padaplin. Padaplin di ba? So pag padaplin na niya nag-abot sila antod nga nakalapaw siya gamay ma'am sa motor. Nikalit lang kuno og left padung og kabig sa wa ma'am ang motor. Unang naigo sa middle portion sa truck na motor nalagpot na motor nalatayan pagid ma'am. Para kung paminaw ato ma'am organ driver ang motor ta may series in peace masige ang pangagpas ma'am ba kanang wa tatanaw ko ditso lang ba. Mula nga na-disgrasya in town. Matod sa hepe, nga nakigsetol ang pamilya sa biktima ug wala na kasong ipasaka. Pahimangno niya sa mga motorista. Dapat lang ma'am sa mga motorista ma'am sa pag-drive og sakyanan dapat defensive driving lang kita ma'am. Safety lang kita kanunay kay kita ma'am dunay pay pamilya natong nagpaabot sa atong tagsa-tagsa kabalay ma'am. Sabtang sa Cebu City, usa ka SUV ang nibangga sa usa ka balay. Di naigo ang tindahan niini. Nahitabog kini pasado alas 8 ganihang buntag sa Unit 5, Sitio Opra, Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Subo. Matod sa driver sa SUV nga nagbiyahe siya padulhog sa dihang nibasiyo ang brake. May na lang nga wala ray tawo nga naangin. Nagkasettle raw usab ang driver ug ang tag-iya sa balay. Hindi pwede siya daan. Doon ako yung nabatik doon nga mudagan ko na yung mag-igot-igot. Niya ako rang dada kay wapa ko yung mekaniko nga nakuha. So itong nakalugar ko gahapon og ari sa syudad, kalit man kaayo. Kay pag-aksog dulhog, di kalit sa siyag kusog. So nauna na ako, delikado na ni. Ako, og langay-langayon pa na ako, butong langita na lang ko. Asa na ako makuhan nga minus of damage. Dia galingkod ko na ng gabantay mo sa tindahan niya. Ni kalit og paka, pagpaka di nigawas ko. Ako nakita na ako diya na. Nadumuog na siya. So, tiyo. Kay aron masitol ba. Kay mas maayo mga adto dito legal ang pagka-istorya. Okay. Are kami kamera basig na unya mga diferensya gamay. Di pa maklaro. Uban ni Philip Patricio Glans Gabuti. Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.